Sa babae nga tanan, ug wala lang bunga sa tiyano nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga sasala, karunong sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka Mga anak, unini mapagpamupaw sa mga singkasin, nga may painungod sa mga matamis mga paghalad sa letrang nga Maria, palihog maglingkod. Paghalad sa letrang nga maago ko yagot niya na sa Diyos, minahatag ko sa mo. Hinungdumi nga kami mga alaw nga kaliwat ni Adan, imong ipanganak sa tilan sa krus. Gusto mo biyahe padung sa langit. Naaba? Ang biyahe padulong sa langit, huwag bayad. Gawas nga may bayad, libre pa yun. O gawas na libre, free pa yun. Huwag bayad tama mo adto sa langit. Maribit Nisa.